The word secular comes from the Latin word, and in English, nagpasalubot kini og ang world, no? Secular, Latin, English, world, Bisaya, kalibutan. The world and its priorities. For example, ang pagbaton og trabaho, that is world or worldly thinking, kalibutan nga paghuna-huna, pagbayad sa mga bayronon, sa mga utang, praise the Lord, kalibutanon nga mga huna-huna, na may utang, o ako ray utangan, pagpangitag kapikas, uyab-uyab, praise the Lord, kalibutanon gihapon. Politics, economy, entertainment, kalingawan, sports, these are realities of the secular world. Kini mga kamatuoran nga sekular nga kalibutan. Secularism or world thinking is the modern program that insists that this is all that there is. Nga mao na lang gud na ang sekularismo mao ang modernong programa nga nag-insister nga kini ra gyud ang anaa. Secularism wants us to live under the illusions that things will always be the way they are. Gusto sa sekularismo nga magkinabuhi kita ubos sa mga sayop nga mga butang nga kanunay nga ingon na lang ni ana kay naandan lagi. Naandan. Okay? While God, higher values, heaven, are all out of bounds topic. Magisod kanita Ginoo, limitado ang atong time. Taas-taas lang gamay ang wali, kataas sa wali ni Father. Pero duwa gani og Mobile Legend, cellphone gani, pwede way katugay. Amen? Sabta nato, iyon ini ang panghunahuna sa mga tao sa adlaw ni Noe. Apan niabot ang baha, nagpahinumbong sa katawhan nga adunay usa lamang kabutang nga nagpaubos sa tao nga mao ang sala. We are reminded that there is only one thing that truly lowers man, which is sin, which is part of secularism. The world is afraid of everything. Maghisgot ta sa mga kalibutanon nga butang, pero kamatuoran, murag sa tanaw, sige taghisgot, nahadlok sad ta. We are afraid of pollution. We are afraid of nuclear war, the ongoing war in Russia and Ukraine at this time, and it's getting worse. Kuyaw, kaya tingalig moabot ang Third World War. But we are not afraid of the war against God, who is the eternal God, the all-powerful God. Wala kita mahadlok sa gubat batok sa Dios, nga mao ang walay katapusang Dios, ang gamhanan sa tanan ug ang gugma. We are not afraid of sin, which is the war against God. This is what we call secularism. And those who think and live by this thinking logic of the world
are scandalized by the words of Jesus, "Whoever wishes to come after me, he must deny himself, take up his cross, and follow me." Mga si Jesus, din sa ating Ebanghelyo, mingon siya, ayaw lang yun una mo og banha. Nga ang anak sa Dios, no, itugyan ngadto sa mga tawo, ug patyon nila siya, ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Keep quiet until the Son of Man will rise from the dead. Because without the resurrection, kung dili mabanhaw ang atong Ginoo, everything will not have meaning. Everything will have no purpose. It is the resurrection that will reveal the meaning and the purpose of Jesus' suffering. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, mao siya ang musulti sa tanan nga naada ay kahulugan, naada ay tuyo ang kamatayon sa atong Ginoo didto sa cross. And so, if we truly follow Christ, kung kita tininuod nga nagsunod kang Kristo, we will recognize in all the trials we face in life that these are concrete opportunities to unite ourselves to Him. Our pains and sufferings, pwede nato isumpay sa pag-antos o kasakit o kamatayon sa atong Ginoo dito sa cross. Nasabta nato, it is the resurrection, it is the risen life, it is Jesus who is risen from the dead that will reveal everything. Kung dili nato masabtan nga si Jesus na banhaw gikan sa mga patay, no? Ingon pa nako, we will just be thinking of the world. We will just be remain in our secular thinking. Mura na atong hisgutan. Politics, sports, recreation, economy, totally separated from the resurrection of Jesus. So, mahibawaan nato mga igsuon nga, kung wala si Jesus nga mabanhaw, ang mga kalibutanon nga panghuna-huna will take priority. Will take priority. Mao ni siya ang mag-una. O kung wala si Jesus, ug mag-una ang mga kalibutanon nga huna-huna, according to the readings, the priority of the world without the resurrection of Jesus will lead into selfishness. Kay mo naman na yung una-una ang kalibutanon, the priority of the world without the grace of God, without the resurrection of Jesus, without Jesus, nga wala si Jesus, will even lead to idolatry. Selfishness. Selfishness is a form of idolatry. Mo nang giingon nga, kay naandan, Father, no? Bisag katoliko serado mi Father, pero serado katoliko lagi. Tapos, muadto gihapon ni sa albularyo. Mo na nga serado katoliko ka. Kay seradaan man nimo imong kasing-kasing, no? Adto ra man gihapon ka sa albularyo. Serado katoliko ko, Father. No? In other words, your priority is the world, and the worldly priority is taking over the priority of God, and then ikaw na your worship to God, imong pag-ampo sa Ginoo is at the level of competition. Competition, and it will even lead to idolatry, it will not lead to holiness. Dili ang pagkabalaan. Okay? Mao nga si Jesus dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon siya, kinahanglan yun nga magpaubos ka. Magpaubos ka. Humility is truth. No? Knowing who you are before God.
your identity, your ID, no? Kagahapon nag-basic healing seminar ta diri, gamay ra gyud ang nanambong, no? Ingano man, no? Paratan isgutan lang kagahapon, no? Kining gingon bang knowing who you are, the being, your existence, and your acting will follow who you are. Kung dili nimo masabtan nga ikaw Kristiyano di ay ka, that you are identified with Christ, that you are baptized by the Holy Spirit, nga na ni mang Espiritu Santo, you don't know your foundation, that you are now a temple of the Holy Spirit, gibunyagan ka sa Espiritu Santo, o bago na nga kinabuhi, pinagis sa bunyag, muadto gihapon ka sa albularyo. The acting will follow the being. Your existence, because it's not well-founded, no? Bisag Katoliko pa ka, nabunyagan pa ka, adto gihapon ka sa albularyo. No? Because your foundation is not that strong. No? Kay mahadlok, kay naandan. But the problem is your identity. You do not know who you are. That you are a child of God. Nga anak kita sa Diyos, dili ka anak sa yawa. Amen? Pakpakan natong Ginoo. Let me end this reflection with, connected it with kining giingon nga patutuo karong mamina maklaro gyud siya ba, no? Okay? We are living in a cultural situation, no? Morning giingon karon sa mga exorcists, sa mga pagpapahawa, ang mga pari nga naa sa exorcism ministry, the loss of some important Christian values, which in turn encourages the use of forms of divination, religious practices tinged with superstition, such as those of the worship of Satan. The lack in many people of an incisive experience of faith and solid religious convictions, the loss of some important Christian values, and the obscuring of the profound meaning of life contribute to creating a climate of uncertainty which encourages the use of forms of divinations, religious practices tinged with superstition, and even the worship of Satan. Ang kakulang sa daghang mga tao sa usa ka makuti nga kasinatian sa pagtuo ug lig-on nga relihiyosong mga conviction nga ikaw Katoliko, no, binyagan ka, kinahanglan mo dawat ka sa sakramento sa simbahan, ang pagpangumpisal, ang pagsimba sa adlaw nga Domingo, ang pagkawala sa pipila ka importante nga Kristohanong mga mithi values ug ang pagtabon sa lawom nga kahulugan sa kinabuhi, nakatampo sa pagmugna sa usa ka walay kasiguruan, sa usa ka climate of uncertainty. Ug ingon pa sa mga pari nga mga exorcist, we live in a cultural situation marked by the widespread diffusion of deviant or openly superstitious cultic practices. Nagpuyo kita sa usa ka cultural nga sitwasyon nga gimarkahan sa kaylap nga pagsabwag sa mga sukwahi o dayag nga patutuo nga mga buhat sa kulto, and even the worship of Satan. Sa mga igsuon ko ni Kristo, in this Mass and in our lives, let us reflect today unsa man gud ang atong mga desire, no?
what unsay ato mga hingyap sa atong kasing-kasing is our desire for holiness, or is our desire to be great, maadunahan, mo nga masulod ang mga patutuo, paswerte-swerte, or is our desire to become holy, pagbalaan, no? Mao nga si Jesus, gibandong niya ang mga apostoles, kay sige na silang sunod-sunod sa Ginoo, naapaghihapon ang ilang desire for competition, for selfishness. Naapaghihapon ang kadawo, naapaghihapon ang mga paswerte-swerte, patutuo, no? Mao nga si Jesus, yung sa, this child, if you accept this child in my name, no, you will be great. No? So in other words, we have our little desire, not our great desire, no? And the desire for holiness, bisag ginagmay lang. Ayaw pag dinagko, no? Kaya magdinagko na gani ka, moabot na gud ka sa kanang idolatry, no? Mao man na ang gusto sa yawa, no? Nga mahakop niya tanan, ala, no? Ingon ang yang temptation kang Jesus, ingon siya nga, I will give you the world, no? Tanan dinhi sa kalibutan, akong ihatag nimo, provided you worship me, no? Ingon ni Jesus, bakakon ka, no? Unsa may nga ni Jesus, what does it profit a man if he gains the whole world? Bisag madato pa ka. You have the power. If you gain the whole world and you lose your soul in the process. Mangunsa man ang dato ka kaayo, daghan imong magpaswerte, halad-halad dito, pero imong kalag maimperno without God. No? So let us evaluate our desire. No? Ang atong mga hingyap, is my desire to become holy. No? No? And that desire, even ginagmay lang, no, will lead you to God. No? Store up, pagtipid o mga ginagmay nga desire nga mga hingyap diya sa atong kasing-kasing, and that the little desire that we store up, no, will become an abundant treasure in heaven and will radiate that glory forever. Bisag tapukon pa nimo ang tanan nga perlas, bulawan sa kalibutan, no? Kung dili na siya sa Ginoo, mawala nang na siya. Ug ikaw sad, mawala ka. Di gud ka mahinumduman. Apilay mong kalag, ato na ka sa impyerno. Dato, pero di gud sa mahinumduman. Na istorya, nga dato gud siya, dato kayo siya, no? Kwartahan siya, gikan siya sa Cebu, pero nangadto siya sa Mindanao. Pag abot niya sa Mindanao, pobre na gud siya. Makililimos na lang, gipangutana siya, naay nakahinumdum niya nga, ikaw man tong kinadatuan ni adto dito sa Cebu. Masayang tubag, wa na sa kailas siyang kaugalingon, nakalimot na siya. Usa lang nga pag kalimot sa imong huna-huna, no? If you lose your memory, no? Pobre gud ka, pobre. There's a testimony in Cebu nga usa ka convention ka ng bago lang nga sa mga charismatic, gitag-ingnan siya sa doktor nga, you have all the sickness, tanan-tanan, your body is suffering, no? Nag-testimony siya, nag-witness siya nga, dili pa mga sa maayo, pero she was asked to give testimony of her healing. Umingon siya, I am not totally healed, I am not healed. Kay magtindog siya, makuyapan, no? Makuyapan. Gingnan siya sa doktor nga, kanang imong sakit, kanang imong tanan-tanan, your sickness in the brain affecting your body. Sige, nag-istorya ang doktor, maluya na siya. Sige siya ampol sa Ginoo. Pero nag-ingon ang doktor, naagay usa ka parte sa imong ulo, sa imong brain, nga nagpabilin. Nga bisan naluya na ka, kanang masakito ng imong tibok lawas, wala gagihapon siya mahilabti. Your memory. Amen? Your memory. Giprotektahan gyapon sa Ginoo ang iyang memory, no? My memory, no?
Kay kung dili na ka mahinumdum nga naay Ginoo, no? Hello? Daghan na bantang limtanon dere, no? Please do not forget that there is still God. That there is still God. That we still have the sacraments, confession, no? That we need God in our lives. Mawala na gani na nga memory nimo, nga gihatag sa Ginoo nimo, wala na gyud ka. You will lose your identity. Di na ka. Kalimot, wala na ka. You are the poorest of the poor. Wala sa kaila sa iyong kaugalingon. Wala nga pobre na siya. Ikaw pang kinadatuan. Ha? Kinadatuan at kinapobrehan naman ko. Kaya wala na sa kaila sa iyong kaugalingon. Amen? Because of secularism, demonic attacks, no? Tanan, sala, no? Mga kinananggit nga mangumpisal. Ay nato kalimti nga na ay Ginoo gihapon. Atong pakpakan ng Ginoo.